Hello guys, maing udto. Maano po ni akong gitrabaho rong adlaw guys. Karong udto ha. Namako ko guys. Pahuway na ko ka maglungag kog paniud to guys. Araw. Ako lang gihapon usa ani. Karong kada adlaw naman lang ko ani ako ra isa. Man lagi nga. Man na mong maisinanggi guys. Narani sa yuta kay hindi pa masaka dis taas kay walay bongbong. Mong payag. Muna yung mais guys. Mong ko'y laing lingaw ro ng gulay na pod ko. Namako.